ebanghelyo karon gikudlo nato sa 12th chapter sa ebanghelyo ni San Marcos verses 28 to 34. Kaya ining ebanghelyo karon na sentro kini mahitungod sa usa ka pagtudulo sa balaod nga nangutana kang Hesus. Usa man ang labi mahinungdanon nga sugo. Now, ako ang masabot nga nakapangutana siya niini tungod kay ang background o ang konteksto o nga sa kinabuhi sa mga Pariseyo o sa mga Hudiyo, dili lang 10 commandments ang ilang gisunod. Kundi out of the 10 commandments, they were able to formulate almost 1,000 other commandments. Mauna nga, posible ang magtutulo sa balaod in terms of priority, nangutana siya sa mga pinakaminungdanon. Sa tanan nga nakatunan o naibawaan na itong mga sugo, dining tanan nga ginagmay o dagkong mga sugo, unsa magyud ang pinaka-importante. Now, tingali na siya kini magtutulo sa balaod o apil to mga naminaw ni Jesus. Apil ang mga Hudiyo in general tungod kay sa kinadaghan sa balaod nilang naibawaan, gisumada ni Jesus kini ngadto sa duha ka sugo lamang. Higugmaa ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kalag, tibok nimong salabutan o sa tibok mong kusog. Mao gini ang pinakauna nga gisgutan niya, ang pinakaminungdanon nga sugo. And equally important in terms of value o sa gibugaton nga sugo, mao ang paghigugma sa isikatawo sama si mong kaugalingon. Now, dinhi gisentro gipahinumdom ni Jesus nga ang relihiyon is all about two things only. Paghigugma sa Dios o paghigugma sa isikatawo. Ora gina siya. Kung pananglitan ang usa ka magtotoo with all honesty, unya sa matinud-anon kaayo nga pamaagi, mohigugma sa Dios o sa iyang isikatawo, sama ra nga ang tanang mga sugo iyang nasunod. Tungod kay mauni ang pundasyon kining duha sa musunod pang ginagmay nga mga kasuguan nga nahibaw-an sa mga Pariseyo kaniadto. So wala lagi lain pang mahinungdanon. Kay kini man ang gibasihan sa laing mga sugo, mao man ni ang pinakagamot o pinakapundasyon sa tanang yung kasuguan, ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma sa isikatawo. Ang pag-anhi ninyo karon sa simbahan mao'y konkretong ekspresyon sa paghigugma sa Ginoo. Kay kanang moingon tang higugma sa Ginoo, ideal naman na kayo, galutaw naman na sa hangin. But unsaon man pagbutang concretely ang pag-ingon natong paghigugma sa Ginoo. So kining pag-anhi nato, pagsakripisyo matag Domingo, ang pag-apil sa liturhikanhon nga mga buluhaton, konkreto na nga ekspresyon sa paghigugma sa Ginoo. Pero dili naman ni mao. Sa Jesus may pahinumdom nga naa pay ikaduha nga importante, ang paghigugma sa isikatawo sama sa paghigugma nato sa tong kaugalingon. Now dinhi gasungkad ang tanang yung mga sugo, kining duruha dili gyud nato pwede nga bulagon. Now, dili problema ang nahauna. Kay bisag kinsa pwede magyumuglim na higugma sa Ginoo. Wala na problema. Ang problematic o radical kaayo nga pangayo ni Jesus mao ni ikaduhang sugo, ang paghigugma sa isikatawo. Ngano magini siyang problemado? Tungod kay bisag dili ta mga Hudiyo, bisag mga Kristiyanos ta, pero ang impact o influensya sa mentalidad sa mga Hudiyo nasunod na sa daghang Kristiyanos karon. Nganuman og sa pagiha. Ato ang hinumduman nga ang konsepto sa isikatawo alang sa mga Hudiyo is a limited concept. O maghisgod kag isikatawo para kanila, nag-refer lang kini sa masig ka-Hudiyo nila. So ang pagsunod nila sa paghigugma sa isikatawo, mulimit lamang sa paghigugma sa kauban nilang Hudiyo. Walay labot tong mga uncircumcised. Walay labot ang mga hintil. Walay labot ang mga pagano. Walay labot ang mga langyaw. Sa ato pa, ang konsepto sa pagka-isikatawo is exclusive kaayo nga mentalidad para sa mga Hudiyo. Kami-kami lang, amo arani, kami rang grupuha, kami nga relihiyon. Kana mao'y mentalidad nga limited o eksklusibo nga iya ra gina sa mga Hudiyo. Pero para kang Kristo, ang pulong isikatawo nga naglangkob sa ikaduhang importanteng sugo nga higugmaon ng isikatawo, dili exclusive, kundi inclusive. It's all encompassing. Gani ang isikatawo para kang Kristo, walay level, walay qualifications. Wala magdepende sa bisan unsa, kundi bisan kinsa nga anak sa Dios, maoy gitawag natong isikatawo. Unya, niingon ko sa unahan nga bisag dili ta mga Hudiyo karon, pero daghan kaayong Hudiyo paguna-una. Matag higayon nga ang imong higugmaon og dagdon, katurang kaila nimo,
Hudiyo man ang panguna-una. Kanang mutagad lang ka sa imong isig ka magtotoo, ay kami ra diri mga Katoliko, kami ra pong aglipay, kami ra pong Iglesia ni Cristo, kami ra pud nga sa Batista mo'y magigugmaay, adili matang parehag reliyon ay kontrata. Kana siya nga mentalidad, hudiyo makaila. Kay exclusive man na siya nga panguna-una sa gitawag nato og isig ka tao. Ya dili na mo'y panguna-unang Kristo. Ang punto ni Kristo sa iyang pagingon, higugma ang imong isig ka tao, imong simong kaugalingon. Ang sugo niya mao nga higugma ang tanang tao. Wala siya mag-ingon nga higugma ara ang masig Katoliko. Wala siya mag-ingon nga tabangi lang katong makatabang nimo. Wala siya mag-ingon nga ang imo harang suportahan katurpong ni suporta nimo. Wala siya mag-ingon nga ang imong ilista aron makakuha benepisyo katurang imuhang kagrupo. Wala siya mag-ingon ana. Mao ni nga radikal kaayo ni siya nga kasuguan tungod kay kung ang usa ka tao magsunod yun sa unsa gitudlo ni Kristo in terms of paghigugma sa isig ka tao, mao ni siya ang konkreto nga kalahian sa usa ka Kristiyano o sa usa ka pagano kapag una-una. Kung panalitan, kamong mga hinimba, kung panalitan ako nga pare, mutagad ra ko sa kauban akong pare nga Katoliko, nya makig-away ko sa laing reliyon o sa ubang ministro. Diyo si kalahian ako sa dili Kristiyano. Panalitan kamo diri nga mga hinimba. Kung panalitan ninyo rang tagdog katurang hinimba, nya makig-away mo sa mga dili pud hinimba, kuya mo apil pud mong chismis, kuya maglibak pud mo, kuya mga chismoso pud mo mga chismosa, diyon say kalahian niyo sa mga dili hinimba. Nga mutagad lang, niya tupong mutagad nila, ug sa mga walay pagtuo, nga mahigugma po nila. Ang pag-ingon ni Kristo nga, higugma ang imong isig ka tao, maoy usa ka kasuguan nga malukpanon kaayo. Kanya, nindot ning naas katapusan nga bahin sa Ebanghelyo karon, sa diyang gi-affirm sa matutulos balaod ang giingon ni Jesus. Kini mo yatong timan-an. Niingon ang Ebanghelyo, ang magtutulo sa balaod niingon, mas maayo ang pagtuman ni duha ka sugo. Na-take note sa word yun nga iyang giingon. Gi-emphasize ko niya, mas maayo ang pagtuman ni duha ka sugo. Paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig ka tao. Mas mahinungdanon ang pagtuman niini kaysa pagdala og mga mananap o bisag unsa nga klase nga halad nga ihalad didto sa halaran sa Dios. Kini importante kay ning linyahan nganuman. Tungod kay daghang higayon og panahon nga ang mga ritual nato, even our ceremonies, gamiton usahay nga cover up o unsay kakulangan nato para sa isig ka tao. Unsay punto nako. Adunay tendency o kinaiya nga mosentro lang ta sa ritual, walay sayop ana ha. Kaning liturhikanong mga buluhaton walay sayop ug walay dautan. Pero usahay mosentro ta sa ritual ug seremonyas, unya dili ta mohimo sa konkreto nga buhat o kinabuhi. Kana bang panguna-una nga ay kamaayo niya kay reliyoso kaayo. Ang kamaayo niya tungod kay Dios non kaayo. Pero ang ritual o ang pagsimba o ang seremonyas, usahay gamiton nga tabon sa kakulangan nato sa relasyon sa ato ang isig kaingon. Mauni ang punto nga giingon diri, importante kaayo ang pagtuman sa sugo konkreto nga paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig ka tao kaysa bisan unsa gani nga ritual. Kung pananglit, puro rata ritual, kung pananglit puro rata seremonyas, unya walay konkreto nga buhat o aplikasyon ni ana, kining tanan nga gipanghimo nato are nothing but sheer expression of hypocrisy. Kining ako ang pagmisa, seremonyas man siya ritual, sakramento. Palitan ko to bra ko ini nya pagkahuman, walay konkreto nga aplikasyon o relasyon. Dan usara ni ka pagpakita sa formality o pagpakaroon ignon on my part nga ako ning gihimo tungod kay obligasyon na ako mohimo niini. Kung panalitan inyong pag-apil sa mga seremonya sa ritual, ihimo ni tungod kay kasuguan, ya pagkahuman ini walay maayo ang relasyon sa matag usa, then walay kapuslanan ning tanan ipanghimo nato. Mao gini atong timan-an, mas maayo ang pagtuman sa kasuguan sa paghigugma sa Dios o sa isig ka tao
kaysa bisan unsa nga klase nga halad. Mao man gani nga mahinumdum ta in one of the gospels nag-ingon sa imo niyang paghalad sa halaran nakahinumdum ka nga dunay usa nimo kaigsuon nga nasilo kanimo or walay maayong pagtagdanay biyain ang imong halad kunya balik nga to si imong igsuon o pagpakikiuli una kaniya. Dili pwedeng bulagon ang kinabuhi sa seremonya sa ritual sa konkreto nga relasyon diha sa katilingban o sa matag usa nato. Ato ang pangayoon kanang grasya ha, nga unta dili lang ta mo sentro sa paghigugma sa Dios, kundi mahatagan pod og importansya ang ikaduha nga importante pong sugo ang paghigugma sa isig katao. Amen.